and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hello? Yes, hello, Sofia. Hey! Nanawag ka? Wa ba ni ka matug? O pa, punta na lang ko. Kailan ka ba ng bana ni Cathy? Yeah, of course, no. Kaila kaayo, oy. Unsay trabaho siyang bana? Maninda. Pungko-pungko ragitaon, Sir Greg. What? Sitting-sitting? Yeah. Punggo-punggo. Oh, Sir Greg. Nga na day unta, sir? Oh, nagpakisayon lang. Kursunada ka sa kong amiga, Sir Greg? Sophia. Pag sure dia, Sir Greg, ansa man? You know me, Sophia. Harmless ako. Sir Greg. Thank you, Sophia. Nakadaig lang ko ni Cathy. Mao ba, Sir Greg? Makamausang mo payabag. Oh, kay nga no, nayabag ka na niya, sir? Ay, nako. Ay, nako. Good night, Sophia. Good night, Sir Greg. Sweet dreams. Bye. Klaro kaayo ang motibo. Kursunada sa akong higala. Napamangkidiha. Di pa ka matug? Matuog na ko rin tatood. Paway na. Sabay kayo na una ni mo diha. Wa man. Kung wa, matug na ka. Matuog na lagi ko karon. Bahala ka diha, oy. Pislok na ko. Kasagaran nga muso dito sa ilang gitrabahoan. Ulos gito mga kwartahan. Katunggingan lang og Greg Martinez. Nindot kay Kutsi. Dahil ganing may kwarta tada. Kalingaw-lingaw sa mga mahalong bar. Buwangan ni Cathy. Kaliktan na ko. Gitawag mo ko niyang love. Wa pa man maabot si Bay Franco. Basig ba ito kapangumpra kay miapa siyang misis gabi. Yay! Si Piade ko. Yan na siya eh. Wa pa libak sa kong stilan, abi nagkugwa kang kapangumpra ba da? Okay na bay. Bay, abi nagkuban, bay. Lisod daw nga, bay. Salamat bay. Ano yan, saman? Nakapananghid ka sa imong misis kalabot sa tong show karong gabi. Inigmata niya, sultihan ako. Sultihig yun. Natural. Gusto gud tag kalinaw gud. Ako na rin nakontak si Janice, atong singer. Si Janice? Janice Montemayor? Siya, si Janice Montemayor. Usar ba na sa gisilusan ni Cathy, no? Bitaw. Pero gipasabot na nako siya. Ayaw lang gud og diskarte gud. Tabang kong pasabotan na niya. Mao lagi. Tabangin lang explicar. Trabaho ra ning ato. Mao gani. Pag ginabuhi ning ato. Mao. Tuod ay. Ni kong sugyot ba ay? Unsa man? Minawa. Maghimo tag pakulo. Pakulo? Oron nga mo kusog ni atong tuslubuwa dire. May nahuna-hunaan ko. Unsa lagi? Mag-show ta dire. Bisag kausaw-usak simana. Labi nang masabado gyud. Show? Mag-show ta? Lagi. Mag-show ta. Unya. Problema na to ang talent fee. Mangita tag sponsor. Nakakay mo sponsor? Hinaalagi na bay. Atong pasyohon silang Chrissy Duo. Si Jigo ug si Nunay?
Sila po si Titi Gili o Guliat, pasyuhon po na to. Mga sikat mong gini imong ginganlan eh. Ato silang dapiton bay. Tinabangay lang god. Kay karong panahon na, hinay na gyud ang show. Di man tabag ka show sa pista-pista kay bawal man. Mausad lagi. Mm. Pero wa man ay problema ang pagdapit nila. At ugo ng mga amigo gud. Mm. Ang problema lang, ang atong ibayad nila. Jesus, kawin. Ako'y bahala. Mangita kog sponsor. Ha? Basta, uyon makakas kong sugyot. O patik, okay kay kuana. Okay. Deal. Sige. Tanawan niya, di ba? Musikat ni atong pungko-pungko. Tuslo buwan. Plano na ko ba sa sunod Sabado ta? Sunod sa badaw. Unya, magbutang ta og pahibaw din, Okay. Unya, atong i-post sa Facebook. Uy, sige. Suwayan na to na. Pa, gika na kang nangumpra? Nak. Unsa man, nagmata na si mama nimo? Ay, natug pa. Kuan din nak, karong gabi ba? May show ko. Gidapit mi ni Bayotik sa usa ka birthday party. Oh, mao ba? Base na lang, dugang-dugang sa pamugas na to ba? Ang okay ra ko pa. Salamat nak. Oh, saman may tuyo ka? Ang pagdali ka maligo ko. Kuan, Kati, may show ko karong gabi eh. Show? Birthday party. Oh, mao ba? Mm. Kisa may dancer, kisa singer. Si Janice. Ang paborito gini mo no, si Janice. Maayo mo na siya mo show good. Oh, maayo mo siya. Maayo. May yesterday mo no. Kati, nga, no? serious ka rin. Dili tinuod. Bida ba gini mo eh? What taon eh? Inimigar ginang Ako amo. no, kabantay ra ba ko? Mm. Usahay bitaw ka na magtupad mos biyahe? Unya, musandig na siya sa abaga nimo. Saan naman ako eh? Nantugra ng tao sa kakapoy sa biyahe mo nang nakasandig. Saan ka? Oh, bitaw. Maylag na ako kay sandig-sandig ra. Pero gwa ko sa man makinuutay mo. Saba ka diya, Kati. Ah. Saan nang una-una ni mo? What tayo hitabo na mo eh? Ay, Saan ay nalanta ninyo Franco oy. Sus. Pag unay-unay ra unya mo. Hala no? Ay lagi taon taan oy. Ay sa tao palabi og silos di ay naunsa man ka? Ang selos dong dili makamatay. Pero og imo nang ma-feel ay lami kayong ipatay. Kaliman ka na, mupatay ka. Bisag way igong kamatuoran. Oh, ha? bantay lang jud mo. Bantay lang jud mo na ako masakpan ta mo. Masakpan. Unsa man ka namin gibuhat ngilad? Hoy, trabaho ra ning amo ha. Pangwartar gyud ni. Unsa ba oras ang show? Dapat mga alas 6 tuwa na mi. Anya, ang tuslubuwa. Ma, ako na lang magbantay. Unya, okay na ba ka? Sa manwa na kahilanat? Okay na ko, ma. Dili lang unta ta maninda ba? Ganun di man. Kay pakuyog unti kang papa nimo sa iyang show. Kay tingali bag, mag-iring-iring ni didto. Ha? Masad, uy. Sa iring-iring ba? Nakakliw! So, ayaw nalang kumpiyansa ning amahan nimo. Mama Cathy, uy. Huwag kay pagsalig ni Papa. Kabuutan aning Papa. Buutan matog. Nay, ay gipagtuwa ng inahanin mo Na, hilom da Franco eh. Anugon kung di ta maninda ma, uy. Di lagi ni magbinuang si Papa. Promise good ay. Di gina mahitabo nga magbinuang kung mama nimo. Bye. Nanas Janice. Okay. Mayo nun. Pagpaabot na lang ko ni Declare. Nga mao'y mupuli na ko direk bantay. Okay. Si Kati. Ato na. Duty na to siya ron. Oh. Yan na si Declare ay. Nap! Noy, Otig. Ato na mo. Oh, uday. Ato na mi. Unya, ikaw rin eh. Okay ka? Ay, wala Karaosa? problema, Noy. Wala lagi problema, Noy, Otig. Sige. Mga ato na mi. Nak, ato na mi ha? Amping ka pa. Oh, Janice. Hello, Utik.
Long time no see. Maulagi. Ay, naughan na taon tang mga entertainers, ani. Naugan. Maulagi. Ay, sagdi lang. Buhay naman gyapon. Pasalamat ta ni Lord nga buhay pa ta og nakamata patagikan sa atong pagkatug. Maubitaw? Kay dili ba tanan nga natog, makamata pa. Oh, yes, correct. Sakto yung kautik. Hello, Janice. Oh, diyan na. Hello, my love. Nasag ka na. Ay da, mas may sungugo nato ng asawa ni mo nga sobra kasi losa, uy. Oh, Janice. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!